So karon guys, kay nahuman naman tanan. Mapod may picture-picture pero ma-picture pa mi unya pag mahuman ma-plasta na namo among kuan, among pagkaon. Dahil gihiwa na ni mami ang kuan, milon. Ako guys, nagkaon ko guys. Wait, there's siya mi. Kalit tinggi. Nano man na Inday. Ang bata din gikuan na batulin, di ubo. Ubo lagi, di naman ang kayo. Ha? Di na kayo kuan yung ubo. Kuha ra na pa paper plates di o. Ada hatar na iingon ba? Asa? Dipli ni mo na Dara guys, okay na ang akong recipe nga watermelon. Si mami ang nagkakuanda ni guys. Tapos kayo. Sabi nga kidaan niya, wala man luto. Sige na. Ato to karon ang pansit. Yang niluto ni guys. Lami gid kay ni ba? Namit kay ni kay. Ako na recipe. Yang hanin niluto. Asa man tong happy ni mo dani? Na, kawatan ni mo iring di Aileen. Kawatan gyud. Kani ba siya? Di na tagbas di na. Ya gihukan na ni mami ang kuan. Ako ni ibalhin guys, kay naam day sudlanan ni Lilin nga. Ingon ani. Perfect kaayo. Wala ko kita nga naa ni ingon ani di ay. Duhaon na siya. Duhaon na pa isa ina na. Ha? Gisudlan ako sa manok. Kani manok imong gisulod ato. Oh, kani ra isaw kani gisudlan sa saging. Asa? Kani Ato oh, kay para materno siya. Dara guys. Uy, lami biya kini akong recipe. Ay ngani na ni pero ugaya na kong butang sa tuyo kaganya kay. Wa man nagkanap. Wala ka na mag. Kargado di siya og kuan ling tuyo. Usog musunok siya og kanang tuyo bitaw. Wa na maguna ko ni siya butangig asin. Kana luto na ba kana? Tuto na niyo. Dilawin o Jin. Ah, karamay. Kani sa jaw kari mayo. Ay. Wala lagi na. Kato ang kuan ni. Lagi na. Ha? Wala na. Wala na recipe. Wala. Hindi ko dito. Cuman. Yo. Kani mi. Diha na din sa lay hapin din na. Ayun ay mutang sa lay hapin din. Lagi. Mama. Coba na dili nila. Kani pamutang paniti na. Ha? Ano sa dran siya. Kamutan na lang mag-savings for man. Diplay na natin ulit. O bibili na ko na kira. Dagan paper plate ni mo? Kay para wala hugason. Ha? Sabi ni Aldi, na ako'y gloves. Kana? Lingleng! Lingleng! Ato ang sinabing Oh, ina pa ni Aton. Kuha sila ganyan. Kuha na. Ang mga bata. Ang mga bata, kaya siya na ako masilagaan. Oh, sige, andi na di. O, sa pag-iho ko mga lampot kita na inyong kuhan.
Ganun ka ko ba? Hawas ang dani, hawas ang dani din. Mo kada si Mama Lili na buakin ng Dia mau dua. Kuya, kuya. Dito naman mo. Kita jati ka ikaw kuya, ikaw si. Bawag. Kuya. Oh, kuya ate. Ay ate. Babae. Kuya na. Ako pilipiti. Kuya kayo. Ate na. What? Dili makawat kay Chu. Awit. Itan na ng bata na anda. Awit. Mga bata guys, ako po ng daan kay para nga. Dagan lang tayo ko di. Dagan ako lang dili ko. Sila dami ang mga bata sa una. Dagan lang tayo. Dili pick up. Sila siguro yung mausong mga bata. Ha? Lato lang sa sila. Sila siguro mga yan. Hala guys, nag-ulan na. Nag-ulan na. Hala oy, perfect kayo. Congratulations to the graduates. Nakita na mga mga bata kay para nga. Dili magkayagaw. Bahalag magkakuha na ang mga bata. Kakauna. Hala, kusuking uwan, ginuot ko. Motor na sa tek. Dali. Lima taon na kanang tek. Isa yung taon sa bote guys. Anak ba? Taon. Ali, magkaon na lang sa kaay. Bukan guapa? Karong magaling ka ng kadungog anak nga word niyo ba? Guapa tinuod dili. Ayun sa lugar na Tristan. Ayun doon, malitian ka na nakiring. Yay! Kon sa index ko kare. Buing man kon. Sila ni Auntie Bilin Binto, sila na iba. Ay, kipagkaroon sa nagkakaroon. Ang gano'n yung tanong sa adobo? Pansit? Di mo dong, alay mo dong. Pangitra ka? Guys! Kaon na kaya nili ma-research si Dada niya. Oh, sige na, dami na kayo nila. Oh, sige na, kaya cake na yun. Lungko. Ay, madigani ba ya? Sila na ang tabiling ni. Siguro na sa gamang good. Ato ay, ganun dito.
Ba't na ako? Te! Sige na, te! Me! Dali na! Dali na ba? Uncle Dandan! Ano yung sinilas mo nila? Saan na sila Daniel? Ama si CJ. Ayun na, Sai. Kaon. Ayun na mo. Kaon. Kakain na sila. Jack! Jack! Alin na Jack, apa na ako na ba? Gutom na lang. Panalingin niya sa masero. Datang ulit. Sige na, video mo eh. Kahit sa galing ka ba? Amen. Hapon guys. Congratulations! Congrats Alin na Jack? guys. Alin na, kaya pa niya ako nito. Nulo ni sudah sudah ulan itu. Parang yang pinito nito na hindi ay tapos mo ni. Sebab pwede na ito. Hindi ka lalaki ka. Pangaon ta guys, pangaon. Para na. Sila ni Mama Eileen, wala na kanila ni Ren. Naman sila pangaon, kailangan din tawag na mo. Ano sa mga kanila. Mangan ni kata lang. Lahat naman rin. Basta ang sa guys. Mikoy! Agoy, ginuo ko si Mikoy. Ano na Mikoy? Di ko nirong ko yung sinigitay. Buwang lagi na kaputbong. Pagkadaog. Mikoy! Ito ay pagkatok. Hindi, atot na sin akong kuan mo panalin. Kita kan sikap. Kaya na yun. Wala, naawa lagi. Nag-una-una lagi yun. Ama si... Ano saan sa dulo? Nag-uli kay nag-uwan. Nalog ko na Ah, si Maria nga? Wala ka na nagamit na kayo. Wala. Kini si Maria kami. Kini si Maria. Wala, nag-uli. Nagkuna ka itong pagkanaon. Abi na kumain. Aman ninyong baso. Kinang lang mga fruit, tumapon, pamot. May ginuo ko ayaw sa pagkanan. Taklog naman. Natin pagkadaog. Sa pagkakain mo na. Kaaboy na daw, please. Ito na balik. Asa ka ba? Kanyang,
Dahil kay ka. Ayaw na pinapag-ayaw. Ali na dini mani. Ali dini ba? Dali lang eh. Ali dini. Pagtay di ka ali. Ali dini. Agpas ba? Agpas diha, agpas. Dali na, day! Ay gid pag gara diha. Hoy, mabali na ilong! Mabali na Di man mo ginikot. Banyak pagmumulinan and congratulations. Congratulations. Pila ka mo imong medal? Pila ko imong medal? Ako, pwede ko naman pangakan. Imo. Medal. Kami, di mo may pagkatanan. Ah, Pwede yun ito. Isa na, adi ha. ako bitawagan mo intay may tag mo ano. Pancit. Hindi na, busog na. God bless nga na. Tanan mga oy. Kay Lord, balik timing mo nga pag yung sinay. Manya mo na balay. Kaya naman ako kaon. Nasa nakagaran. Adala na ni panihapon. Isabawan sa munggo. Ay, kay kada tukoy mo. Pansit. Agoy si Nikoy. Nasi Mimi ani guys, si Mimi nasa sunod. Aboy, gidala ni mo simpon sa imong mama ha. Baro-baro na ha. Alam day, namimiss talaga kita. Saan ka ba galing? Pira, oy, sayo pa man. Ano size pa man? Sayo nga, oy. Sayo pa mo kaayo. Wala ang ginahali pang gasol. Dito nga tulog ni Mayong gabi. Danay mo kan ona ay kaya eh. Bago. Ay, imo na. Kuno, hindi mo makaya. Og sa diha nakalungkot na jud tanan. Congratulations again kay Ara. Congratulations Saysay, maningapon. Tanan. Naami watermelon, na ay coke, na ay cake, na ay kampon, na ay pansit ramen, ay lechon manok, na ay adobong manok, na ay pansit ramen, na ay lechon manok, si Saysay, si Riri, si Ayakimin, si Akilandan. Uy, namimiss talaga kita, Day. Kung andi ka na kundi. Si Antonia, na si Lady Dani, si Amay, si Iboy, si Saksak, si Aso, si Mimi, o si Juan. Isa pa ni. Ako. Na si Ate Iba Dani, na si Mimi, na si Doy. Ay, Mara, dire si Na. Ugma ang punta sa tulog ka. Sinila pagkakahan nila. Nara, din niya ang partner. Sila sila mo ito. Sino mo? Pakyaw tayo na nila. Bisa may ubay. Kada. Kaya kung isa nila ahoy, takok. Uy, iringsak! Iringsak! Lagi. Kaya kung nagpo-unan. Wala naman. Iya man ang Juan. Ah, si Inday, wala pa? Si Bibi? Si Jinjing, Nahuman na guys. Mana pangaon, ang cake, kanya si panguli na po. Si Papa wala nang kanin si Papa dani kay wa may kuan dito sa bukid. Si Mama na ay lakaw, si Manang na apoy lakaw. Na padadaan na lang sila pansit dadto. Si Daddy Sirwin, wala na Daddy Manok, pansit na lang. Lapistol ka. Iat ka mo kasi pa. Panguli na sila guys. Manguli na sila, manguli. Tulo sila ka motor, may naman si Doydoy. Nahuman naman guys, nga nanguli na po sila.
Ato na ning hipuson. Kay aron mahinlo. Andi apay pansit oh. Parang takibandan kay ito ka gusto kaon, paon. Napapoy kanon, ato ra niyo sa datong rice cooker para ugma dili ka maglingag. Thank you kay sa inyong lahat guys. Lalo na kay Ate Maya Mia o kay Jinjin kay sila ang naghikay ani sa pagkaon. Sa gabi pa daan akong gikontak si ate. Nga. Tukbong ugma mi kay kuan. Kana ang palite ko sa kana ang pansit, bihon tatog pansit. Then manok na yun. Sobra. Tugbo sila nagluto diri ni Jinjin. Ito ni pang hipuson. Para mahinlo, lagkot kayo, lapot yung salog. So, Vincent pa diha ng map na siya. Bata natulog na. Tanaw si Riri sa dandan sa TV guys. Usa na po ang kanong dagkot. Kani, ato na panin ko ang karna ato ni malabhan. Labahan na siya guys. Labahan. Ito pa ng trapuhan dan hiyo. Papadya guys, oh daghan pa kay na. Waiting pa na diha, waiting. Trapuhan na uga. Magasa-usa po. Paling tulog ka ng gilid. Kapilang gani Noy. Ano? Gani na dinhi kay mura ka po ang tamat ka diha. Kuan na dinhi kay naggalang-galang. Ako pag silhigan, igo kag mat ka ko rin silhig. Ini siya ito na yung labahan. Kuya, ang papel na din. Unahan yung papel sa ilawan mo para i-usutin ng kami sa mga bago.
Pinta siya. Kami, apil ang nihi. Teman, dini kana di sa ako sa dili. Tuan na. Ni kebara ka sa iring tuan na diha.